Ug karon mga kabayan, mayong adlaw sa tanan kay nagbakasyon man ko di ako sa Pinas karon, balik ta sa naandan nga trabaho. So kani atong unit karon is scooter. Katuning mga karaan nga model sa scooter. Ang problema is wala kay minor ug hard start. So sa pag-check nako is okay naman gyud ang iyang kuryente. So dire ko nitira sa may karburador. Mao na yung akong gitangtang ug akong sulyan ko kasagaran sa mga problema gyud sa mga why minor ug hard start is naa po ni diri sa karburador ang hinungdan. Anang litan kung hugaw na ang karburador, so usap po na nga rason nga dugay mo andar o dili mo minor sad ang imong motorsiklo. So kani mo akong gitangtang o kuha lang ni suwayan sa paglimpyo. Gamit ra sad ang gasolina. So importante diri mga kabayan is naa kay para hangin para dali ra mga tanggal ang iyahang mga hugaw na mga diing kanato ni sud sa karburador kasagaran ka ng mga linugdang mga abog-abog. So lipyuhan lang na sa gawas and then abrihan og pasiritan sa diri sa sulod kay naa na ang mga hugaw na nga mobara sa iyahang mga jet. So di man lisod tanggalon o kita mo hugaw na sugay na iyahang gasolina no nang lugdang diri sa ubos nya madana siya suyop inig paandar nimo sa motor. So sa paglimpyo na kay brass gamiton. So simple ra, pwede ra ni ikaw mag DIY ka sa paglimpyo ani kung na kay motorsiklo na kay mga gamit pangtanggal sa mga bolt. So mo na yung jet diri dapita pahanginan sad na aron manglupad ang mga nay nakabara ay usa sa hinungdan. So dali ra ni siya nga trabahoon. Mao gihapon kung giunsa nimo pagtangtang mao sad ang imong pagtaod ani nga karburador dire sa motor. Ug karon mao na symbol naman ni nako ako na sad ning ibalik og taod sa iyang butanganan. So sa pagtaod ayaw kalimot pagbutang og gasket maker aron pag insulate sa iyang insulator na nasa tunga sa iyang manifold ug sa karburador in between na naman ay insulator napon ay o-ring butangan gyud na siya og gasket maker para dili makahungaw. So mao gyapon timan-an nimo giunsa nimo pagtangtang mausad ang imong pagtaod. So nay uban nga lisod siya i-plaster tungod kay huot kaayo. Muni nakaapan na ning mga motorsikluha kay daghan kay sikip kayo ang lugar nya daghan kayo og pangtangtangon. Ug kay nataod naman akong testingan. Kusog og rinundo, kusog og kuryente. Apan sa primero dugay gihapon paandaron. Sa ingon ani ayo kalimot pag check sa spark plug pinaka basic. Og karon kay ni start naman. Yan, so pwede na ta mag-adjust sa minor. So one click lang siya. And then adjust sa minor, so okay na. So simple lang kayo ang trabaho. Diha lang ta mong hika-pick up sa karburador og karon human naman so ako na ning ibalik ang iyang mga cover og ang lingkuranan nga akong gipangtanggal. So ayaw kalimot sa mga screws kay aron dili magkagulkol inig dagan. Kay mo ni kasagaran kung malimtan og butang og screw is magsaba kay ang iyang mga cover. So karon human naman testing mode na ta.